Tama yun. Pawis! Asa ka man to? Asa sapatos? Lucio, magto ko og gym karon. Mag-practice ko og basketball. Iba ko kadawat na napilit sa gahapon ni Maria. Sabay ako doon, Pawis! Kung gusto ka sabay sa tuwa, dapat nakasapatos mo ka. Parehas sa tuwa ba? Para nindot ang tirada. Sige doon, Pawis! Paabot ako kay magkuha ko sapatos. Ani na lang, Lucio. Apas na lang dito sa gym. Kaya magpaabot ko si Muha dito. Sige doon, Pawis! Ulat lang ka, Maria. Kaya mag-practice kong maayong basketball. Ini, kailangan ako dito sa court. Gaya man si Lucio. Mag-warm up sa siguro ko. Step number 1 sa warm up, mauli ang pagkabuhaton ko. Nagpaabot na gito si Dudong Pawis sa kuha. Magdali ko, bi. Di mawala ni mga stretching. Dudong Pawis, nangyara ka? Uy, Lucio, tayo kay naanak ka. Nagdali ko, no? Alisa, dali. Stretching sa ba? Sige, ha? Pawis manig si Lucio. Nag-practice jud sila og basketball ay. Gusto nila pildihon si Maria. Lucio, ang atong una praktisan kung saan pagpasa. Good pass, Lucio. Karon, ang shooting nga po ang atong praktisan. Sige, kay maunay kulang sa tuwa. Pasa rin ko, Pawis! Lucio, mo ni kulang na to. Hindi takamot sa ring. Kulang kusog gamay ba? Gani! Ikaw daw, bi? Pasa! Ako ang kanila Dudong Pawis, anak na lang. Pero imuha ni Samot, anak na lang. Bisan isa pa ka bulan nilang pinaraktisay, daghan pa silang kaunon nga bugas bago sila mumaayo. Hala, si Dudong Pawis mo to si Lucio, oh. Nag-practice jud sila ba, oh. Gani! Claire, ato ta kay Maria kay akong balitaan kay si Lucio ug si Pawix nag-practice ug maayo. Sige, tara. Sabi, Lucio, ganina ratan tinira ba? Ang tak igo sa ring. Gani Dudong Pawis, gikapoy na lang kung init sa ba. Iwa kita kasyat. Italiksik na baya. Muli na ta, balik lang ta sunod. Tara, kapoy na pud baya.